Hi guys! Good morning! Panglaag na punta sa Kiyuhay. Kanaka, di na makalas magbitbit ba? Kumbati ba eh? Nakuro mahakits kiti. Umoy? Na, sige, kumbati. Sarog, di ka kaputun tamas parking lot sa mo, papa. Sige, kumbati. Sige. Lubot ay. Sige, ikot pa. Ito apang parking lot silang papa dito ay. Malingaw po ay. Malingaw. Saki wa nani? 先は何？お寿司あ、ここ食べたんでしょ 食べたよ。 Akang saki wa nani? お寿司お寿司の何？電車のお寿司何運ぶの？もの。 Din siya nani ako no? 白い電車の新幹線ポピポピポピポ Hi guys! Natadiri ka pa guys. Kaya nag-request aki yung gusto mo kaon og sushi nga na daw kuno nagsakay sa train. Priority number guys. Priority number 61. Mo ni ang diri sa sud guys. Welcome to Kappa Sushi. Ka para bata. Nya, easy. Iduot ra na guys. Ang train guys ay nagdagan. 電車新幹線が走ってた Sorry, tabi tayo di siya. 新幹線 Nalingaw sa kiyo. 電車が来た Salmon. Ana? Dito mo. Ah, kita. Oh, kit-kit ni. Okay. Nanatang order na. Ikula niya kiyo. Salmon. Bye-bye daw yun sa kiyo. Inani mahitabo basta waistan ang kamera. Maglisod tagbutang ba. Lisod ipahilo na pero mapangitag pagi. Mangita tag kasandigan aning atang kamera guys para ma-plaster ba. Mangita tanay kuan dira sauce atong gamiton. Ala, dili ko tagit ka papa mo. Akiwata. Wala na hurat na isang ikura. Mag-order tag udong guys kaysa ito ganahan mo kaon. ママは？ Pero na papa. Amay, amay. Wala guys, mag-chocolate cake ta. これメロン？これ？メロン Wow! わーちょっともうメロンが来ちゃった Wow! Okay na, Gusti, okay. Send the train back. So, aki oshite, papa. Okay. Bye-bye, train. 電車 Bye-bye, train. Nakakaon og kay isa ba nagpalahi na. Katuning tilawan guys, pika maglamig ng gi-order ni Takuya bandang gilugan kay lami mango ice cream. Puro naman tatamis ay bababoy. できたよ Mo odong tabi na no? 食べない Na uy igura ning kaon sa ijang favorite wa na. Humana. Uy jang. Na? 乗る？ Moira na. Ocha. Ah. Okay. Here comes the order. Ooh. Okay, Papa. Okay. Okay. Bye-bye, train. Bye
by 3. I-take out na lang na to guys. Kaya wag ikaw ni Akio. Take out. Tagdungki guys. Nata diri guys. Kasi Akio nagbot-botong so diri. Na mga pagkaon sa Pilipinas diri guys ay mga biskwit. Mga bagoong diri guys ay mga pansit canton, mga mamasitas, mga kuan ay Ako, kas lagi kate kayo. itlog na maalat ay durian. Tatsu dake ne. Kyo wa sore owaru yo. これは価値 Wakata? うんこれ Tug. Natug na nagalihoros pa ni ganina. Hi guys! Nanata diri guys at Akio na to paghapon. Abot na ta diri guys sa si Papa kay magkuha katalog kay si Akio na to paghapon. Sa diri na ta magpaabot. Diya ko relax lang ta diri. Mas lamig jud ang di ko ang mag-drive pa kana maglaag mo nga pasahero ra kaning naog ko guys kay na daw unggoy ingon si Takuya naglakaw-lakaw diri sa ka atong pangitang unggoy. Na dito siguro guys kay na nagtapok. Ala! Dagan ka. Nagdagan ko kay basinuwa ang unggoy na diri ay. May kameraman diri ay. Ay, nagdagan. Nagdagan siya. Nagpalayo. Ala, dagan kayo sila. Wah! Ah! Hala, dagan kayo. Dagan kayo guys na may saktanan ay. Ala, dagan kayo siya. Di ba kanin delikadong doon ta diri nila no na ay. Di ba ka ni hadlok atong doon be? Ala, kakit. Kakit. Dapat ibabaw ay. Maligsan tani pa. Ala. Tapay, ni dagan nagdaganak. Ala, daganak kung ko diri oy. Tuwa ay. Ah. Dagan kay kung gula. Kapoy! Tara guys ay! Nagkalat guys! Hi! Konnichiwa! May kameraman diri ay! Hi! Kapoy! Ah! Nindagan! Pay! Nadituan na ako! Gana oy. Loy ganahan unta sa kiyo ani pa malingaw unta sa kiyo ani natug lang siya kiyo. To dito guys ay. Hi. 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 Murag tao bagay. Ang kat. Gana gunggoy ay. Sata. Ang ubang tao diri guys kay nagtapok na pud ni sila hinay nagpaduol ba kay na may duha nagpaduol ako ug ang kameraman nagpaduol man sa. Hinahon na nila ba di siguro hadlok nagpaduol na pud sila pero ang guardman kay namadlo nga di daw magpaduol kadto sa unggoy. Unsa ang unggoy ba kay feel kadto ni daw naglakaw-lakaw sa dan ba kay di man gud pud ni sila hilabtan sa mga tawo guys. Ang mga tawo kay manan-aw ra. Unsawa po'y manuwa diri guys way mohatag og saging kay diri sa Japan bawal man gud pud ang mga unggoy hatag og saging. Dito ka na oy. Hi. Oh. Bye. Oh, nasa baby. Pakatang. Dapat kasada ay. Kana oy. Daghan kay unggoy guys. Rare ba tani nani nga daghan ka tumanggawas ba?
summer mong good po doon. Dala sila sa forest, babugnaw. Nalingaw ko sa mga unggoy nga perting daghana. Namata na sa kiyo guys, atong dalhon kay makakita sa mga unggoy ba kay ganahan ba dyan po sila sa mga unggoy. Dali, iko. Saro, ano ni Gaski? Banana. Banana. So naday ta karon guys dire sa laundry guys, nagpaabot ta kay ang pantalon ni Akio nabasa so gipa-dry ni ta kuya. So wal nagpaabot ta guys, Akio nagbasa-basa ning papel guys, murag newspaper. Pero kuan na siya guys kanang naigipang suwatan na ba nga mga schedule sa mga pwede laagan. Si Akio nga way ipog diaper na iyang gisuot guys. Ning balik mi diri guys kay na may unggoy pa. Sa Akio ra makakita ba kay namata na sa Akio. Do akong. びっくりした。 Hi! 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 Hoy! Nakagbaba! Mataga ka na! Mataga ka na! Ay, kayo. Sorry, nakiyo ako. Hi. バトルしていいよ。 Ito. Saro ado. Kawai? Kawai? Kawaii. Ah, hanabi mo miru no hanabi mo. じゃあ今度ひまわり行くんだ。 Dagan kay unggoy diri guys, Akio na lingaw. Mansi ko ni kanimata si Akio nakakita ba sa unggoy. Ning balik jud mi diri guys, si Miss Madonan tan mig sunflower ba. Jud ning balik mi diri kay aron makita sa Akio og unggoy. Pay unggoy diri guys, ay suko iro papa suko.